Manggod ini ang mga panghitabo. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Buhay kong ito ay walang halaga kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Umiiyak ang puso. Oh! Kang, Patricia Kang! Unsa man gang? Alin lang kanina Kang, we! Nga naman. Alin ka mo! Akaniyot! Kay kanin tawhana. Magkanta-kanta na gani ko nga rin. Umukisa mo kaniniya. Magpakaw ta sa disbuko-buko ron. Lagi! Naano! Unsa man? Alin sabi, paligo ka itong buko-buko, be. Daan ko. Unya human og kaut. Ay, ano mo ka na dali na ba? Ilom data mi oy. Hibaw kong pasangil ang imong pakaut-kaut. Unya di ay pakalitan ta nimog halog. Ana, man yun na, di ka ganahan. Ganahan unta pero mabitin lang gihapon ta. Mabitong suwayan na to, kay Basig, malahos na. Unya, makasiguro kang malahos na gitana. Base magsakit-sakit na kaspuson. Ay, malahos na lang gini. Giyon sa man nimo nga malahos na gyud, giyon sa nimo magsiguro be. Ay, ganiya manggod kang nag-CR ko. Nya. Ang, ay, nasukpo man. Sinasuko. Hisog ba? Hilam dia ay isog. Tingali mabaw tag am-am ana ha. Ay, ikaw na lang bala sa ni mo para manghisog na. Nya, unsa akong kabala? Singhagan ko na aron mangisog na. Ay, bala lagi ka sa una ni mo. Bala to me ay. Singhagan na to be. Singhagan na to, pero maluoy na lang tang mag-anaw. Ano man? Mura man nagmauwaw, murag pisok nga nabasa. Ay, madana lagi ni. Sige na. Bita likod be, bida sa nang imong kalaki oy. Jer imong tuyo. Nya lain kay intro, napay pinakaut-kaut sa buko-buko. Ay, nung sa man na siya, eh. Namo yan ang starting point para manginit, ah. Manginit gyud. Hilom na to me, bisag mag-video ke. Samot, mura nag-ice skin ding lanay. Bida ni mo, eh. Sige na, daghan pa magkakuskus balungos niyo, eh. Ang, di man ni kay maluya. Di ka maluoy nako, manakit akong apapangig. Ha? Galit malimot ko, pang iton ko na hinong una ron na. Sige na, naman. Sugdi na, sugdi na. Uy, nga lang naapa man kay intro-intro. Uy, di pwede mo shortcut. Ano saan ba yung intro ba? Ay kana kung imong style nga magpakaut-kaut sa buko-buko. Nya adra day gihapon pa ingon. Mudritso na lang unta ta para og dili dili kay tantong kapoy. Ah, sige na, ikaw na, bahala na, alar ka. Be, hayang. Ay, mga mananabang, tabang. Oh, ano saan naman ka na yan? May bangon mong ka. Ay, makunsa pa man ito to me. Second round, ah. Second rounds imong mata. Wa pa mga tinahimo bisag kausa. Ikaw ka sa kundi sa kumkubuk ko, eh. Kay katul kayo. Mao na di ha. Kao to mahimo na to ani. Kapoy. Sige lang, good. Sunod pangitan to di pagi. Gamay ang pag-antos, good. Asa magkukuto mag-antos ani Tomas? Iyay, ibundak mo tinulong ko ngaan. Bebe, kung ano imong purol. Samok ani. Bisi magbigay manghugas ko. Ano mang hugas man nga wamay na itabo na to? Manghugas ko sa mga plato, oy! Kung singan. Bini mo kang imo mo akong hugasan? Manugot ang hugasan ko maning ako, kao maning matarog. Ang imo mo hugasi ay, ibrog na lanay na nagbayo. Wiset. Day. Ingon ani na gid mi permi, pero kung mapalo, unsaon man, nahuna na malaygad ako sa kumbana, hala okay na lang. Ang iya no, lupit pa'y nakuyapan nga nang lumoy na. Mao to nga nakabantay ko sa kumbana nga murag wa na gid siya mahimutang ba. Mura na hinuog ako'y naluoy. Unya. Marie, bago gining abot Marie. Ug ikaw gi akong giunang pagpatanaw ani kay basig naa kay magustuhan ba. Ay na, ayaw na lang na Mari. Uy, wag hapon ay kapuslanan. Uy, unsay wa magtawon? Magkapagwapa na ni samot Marie ug magamit ka ani. Musamot ka in love ang imong bana nimo. Ada, wag hapon ay kapuslanan lagi Mari. Ang akong gipangita kung unsay makapabarog sa kandilang na lanay na. Sagoy kandilang nalanay. Ang karga sa imong bana Marie, mura na kandilang nalanay. Dili lang kay murag kandila nga nalanay, murag og ice candy lanay Mari. Hello, mo ba Marie? Dili na mo paro. Bisag to karan pagbayang magiliw Mari, di na gid mo tindog. Unsa? Mao nang wa na ko magkinahanglan gid anak Mari. Kay para unsaon pa man na. Ang akong gipangita kanang tambal nga makapabuhi sa namatayng buhi. Hala, uy, Marie, uy.
Gang. Ang Ah. ko, gang, ha? Lakaw sa ko. Oo, ay lakaw bisag asa. Pangita dito paagi. Itsapaw, eh. Ha? Muuwaw ta. Natin bisita, oh. Ay, rin ako. Itsapaw, ha? Ay, okay ra kang malakaw siya, Marie. Dili ka magselos. Ay da, wala ko'y angay silusan pa na niya, Mari. Uy, kay bisag pila pa na kababay ang lumluman, wag gihapon na'y mahimo. Kabangi lang siya, Marie. Konsulta na niyong doktor. Ha? Matabang pagkaha na, Mari? Oo, uy, saway, gani. Kay kasagaran na ba sa magtiayon nga ingon ang problema, nataga nagsulbad sa doktor. Mao ba, Mari? Pritam, daghan kay laki na problema ginana oy. Igo mo kita na. Pero kita gyapon nagsulbad oy. Yun sa mila, pre. Gano yung uban duol doktor, ang uban mi duol mo nambal nga Bisaya, ug ang uban mi duol mga Santos, patabang pag-ampos Ginoo ba. Ngayo sila panabang nga, tabangan sila ampos Ginoo nga mulian nila ha. Basta daghan kay paagi ana ba oy. Ay pagsurindiran oy kaya na nimo. Mao ba, pre? Kuyugan ka. Na ako yung amigo mo na nambal ha? Tabangan na ang mga magtiayon nga dunay problema sama ng imuha. Ako igagaw, may ato ng manambala, oy, gihilot ra. Ha? Ang matris niya, gihilot. Pagsunod buwan, mabdos diretso eh. Unyala, ning kaso na ko, pre. Kaya di man niya kamaong mangisog ako, ha? Sobra ka kabuutan, no, eh. Mhm. Ato lang suwayan na to. Badak abre rin niya. Agi, kuyugi ko, ha? Eh, suwayan na to. Sige, ikaw, nasama tama to. Oh, ugma! Ay pagkalaay, gayon, ninsundalong wanay itlog, magsige na lag panghoy ab, magsige na lag katulog. Ha? Ako ipadungog-dungog ni mo na imong kanta, ha? Naunsa- Dungog ko ni mo? Naunsa ka, uy? Ako ba'y ipadungog-dungog ni mo na imong kanta? Nga na, wala ka itlog di ay, nga kanang imo. Di naman na mo gahi. Sa may labot itlog ni mo, ana. Hinaya na tiyo ni mo dahil. Kay mauutos mga silingan. Ilam diha, uy, uwaw. Pangita na ko ng pagi diha. Nangita, bitaw ko. Ay, lagkabalaka, basta mangisog na lagi ni. Asig mo reklamo ka, ha? Huh, tagbaw do kag sagang niya, ha? Suwaye, uy. Ako yung gisigihag yung hagit ang akong bana para maningkamot siya nga mabalik ang kadasig ug kaisog sa iyang hinagiban. Ug nakita na kung naning kamot baya siya, mao nga ako lang gid siya gipasagdan kung unsa iyang buhaton. Unya, Lakaw sa ko day. asa man ka? Ato ilo pa rin takyo, oh. Ay, mag-inom na sad mo. Mao ginay nakapasamot og kamatay anang imot tungod ana imong bisyong inom. Sagdi lang, gugo. Sige lang. Huwat lang, ha? Pangandami lang unya ang pagbabalik. Unsay pagbabalik? Pagbabalik ng kanyang kagitingan. Sabad ato mi oy. Unya na lang hambog nimo. Ingna na lang yung wa na kay mahimo, igo na lang kas pagpanghambog. Basta, pabuta lang yan, ay. Magkabuang ng panaggang na. Helam na dami. Unsang taong ka oy. Ayaw ang sulti pabuhata, ang buhat may pasulti ha. Pagka-catered. Mauna ni, pre. Oo, pre, mao na ning baya, pre. Mau ba? Kagamay, good. Payagraman. Umo ni tido ti mailhan nga mananambal siya. Kay di man namdawat og bayad. Kana kuno mananambal, di man namdato kay ug pabayad na sila, bawa mo na ilang bisas pag panambal. Mananambal. Dili hinoon madato. Ngano ko'y magpatambal kayo niya? Dagano dagang patambalan eh, pero ana magyud na mayon halad lang diha, butang sa altar. Mao na di gyud na sila mga yung bayad. Oh, may noon. Watay gasto. O kadang mga mananambal Kasita. nga mga yung bayad diha, di na ka tinuon nga mananambal kay kwarta-kwarta nila. Mao ba? Makasita ni. Siib kayo. Di man na mga yung bayad siib kay ka. Pero na ali donasyon. Pila may donate na to, pre? 500. Hata na manuta. 500 mo na. Mayo kayo, wa kayo pasinti akong mananambal ka kaila. Tana, manuta pa rin. May adlaw, manu imok. Oy. May adlaw sad. Nasa agman mo. Wa man oy, ni agin mi patambal gid mi. Ako ko pare patambal siya sa sakit. Daan pabitaw ko. Natag-anan ko na Pre, tag-anan nimo. Tag-anan niya nga mananambal. Nga patambal ka sa tag-anan niya sa. Kita ka na? Pre.
Ang ganda. Ano kumpare mo ka na ako? Siya. Ano ha? Pre, Kumpare hindi pa ka? siya, do. Ay, saba. Kasi nga niya, do. Kasi nga, Kuan, kining ako, Tami ako nga mano. tami, Ah, tami. tami ako. Tami. Tawagan lang kong mano. Mano. Pero Ah. ako nga nubos ha, nubos. Ha? Nubos ako nga Manunubos. nubos. Tawagan akong mano. Ah, Unsay day mo sakit do? Kining ako pa mano ba? Di naman tao ni mo ba? Ay daan pala giyod ko. Oh, Tagal na dito. pre. Ah. Pre. Tami. Muro na ilugan. Magkamo na number. Tayo mo ganaan ka. Uy, tagal na. Taganang mano sa. Ay, nanasa ko pahak. Nanasa ko pahak. Nagasapaha ko na, pre. Pre, kita ka, pre? Taganan mo sakit. Ha? Pagkakidot ba yan eh? Kaya mo no. Unsay tambalan niya sakit mo no? Ay, pa ko may bawo. Kukuha ni mo matagan ni mano? Atag-anan na, oy. Wa pa lang ako makita. Loading pa man good. Ermitan niya, mano, loading. Rubida, no? Katagaan ka ganina, ya karon loading na ka, no? Unsa mo kay? Ay, wa mang signal good. Ermitan niya na. Pero Buwang signal. Pero ay, Buwang kabula. sinto yun. ay kabla. Laki, ha? Mamayo lagi kasi mo sakit. Tinuod ka mano? Ay, oo, noon sa. Yung sa mo pagsiguruan ni mano? Natagal na ako. Sige, huwat lang mo ha. Kaya damon pa na akong hiraminta ha. Mamanday. Mamanday ta? Dili, manday ko. Kagaral di mo. Pag ako mga gamit ba? Ha? Huwat lang mo di ha. Kiling wala ba ka-offer ko ninyong snacks. May problema man no? Okay na, wise snack man no? Ay, dili na, okay. Dili ko mutambal kung ang ako pasinti gigutom. Unsa mo taon mo. Gusto na ako nga busog. Aron, tingin sa dili ko mag-resort ba? Mga olamis gawas mano? Ay, papalit lang ko niya mong dadal. Papalit lang mo niya dadal lang dari. Aron, anin na mong kaon ha? Niya, papila na sad ko ninyo. Ay, mo kauban de. Wa pa mano? Papalit pag makaon? Okay. Oh, mao na ni mo mga hiraminta mano? Mga plato malagi ni kutsara. Dili pa ni ramentado eh. Para di sa pagkaon. Nagpalit ka magkahay mo kauban. Oo, to nagpalit pa. Sige. Magpabasiyan sa daan pa. Oh, tutu ka plato. Ryan man sa duka mo yung kaon. Yun na. Papilasad ko ninyo. Ako may mananambal. Kaya mo na importante. God. Lisod ang pagpanambal kung gutom. Gusto mo ka kang maayog dali. Oo, mano eh. Gusto kayo. Nung sa magiging problema ni Bodo. Sugal na ako. Nabusog. Kamu nabusog mo. Oo, nabusog eh. Pero mas ikaw yun ang nabusog mano. Okay. Anong good ka siyumay mo nahurot. Huwag kaon man no. Para sa mo. Buyag. Ay, sige lang. Mas may masal ko nga busog kong daan para sa... Tambal na ko ni mo ba at least, no? Maklaro na nga. Okay, klaro na. Mag-start na ta, ha? Okay. Okay. La. Okay, ha? Imna na galing akong hinimong tambal, ha? Ayaw kanto ka na. Kay what na side effect. Kay pulos na ng mga gamot sa kahoy nga akong gikuha dito sa bukid. Waling-waling. Agsaon na kaya ang mga kahoy gikuhaan ko na. Mga siguro nga epektibo gud kaya na, ha? Di man ha? Before ka sa di pa ka maghihinai ba? Di pa ka maghihinai. Before ka makigbilto-bil ba sa imong asawa? Inom una ani og usa ka baso. Ha? Mga 2 hours, 2 ka oras ba? Before sa bil-to-bil. Ha? Sa di pa ka mahinai. Ha? Kasabot ka? Okay mano. Sigurado yung mangisog na nga ako ani mano. Dili kay mga isog lang noon sa manghagis pag yun na. Epektibo yun di kayo mano. O dili ni epektibo, no? Na, o di ni, ay. Pikati ko, no? Lungog ka, ha? Pikati ko!
baka matikod ko nga doon ay lahi ako na matikdan sa yang miinom ko sa mga tambal. Excited na kayo ko. Makahuman ko ani. Pumatod ka oras. Kanya, karon, excited na kayo ko. Yes, yes. Duha ka oras magingon. Man naman, duha naman ka oras. Tawag ko na ko sa Patricia. Gang! Gang, Patricia, gang! Saman, Ali sa gang! magpakaon ka na sa buko-buko ni mo. Dili na gang. Bill to bill na akong gusto kang. Dali na kang. Tasay! Mana ka? Uwa pa. Ano lang ipo gusto mo kay naong na lang ginaninguhan ni mo hawa dabi. Pero may aksyon naman day. Kita ka. Makabarog na ko na siya. Makabarog lagi pero dili ka igo kay mabanggi. Bisibog di abi ka ba? Ni mo Ano man ta to? Asa man ta ni gang? Asa man kay? maligo. Ha? Bilib. Naligo naman ka ganiya. Maligo kong usab. Naputos ko sa imong laway. Inahak. Oh. Gilaway-lawayan naman lang tani mo. Kakidot ni mo. Nakita na ko sa naong sa kong bana nga nasubo gid siya maayo ug murag nawagtangan na gid siya gana sa iyang kinabuhi. Makita na ko nga murag mukalit lang siya kinuktok. Murag na usab na gid ang iyang lihok ba. Murag nabalaka ko kabasig masud sa iyang hunahuna ba nga malain siya. Nya mo na akong problema ron kung unsaon ko ni siya. Unsa may buhato na ko nga makatabang ko ani niya ning iyang problema. Ikaw Kuya Alan, ka-relate ka? Ikay tambag ani. Unsa man ka mo ang pasaltihon, Patricia? Okay, ang insendo na to karong adlaw, gulat. Si Patricia Ati Pres. Patricia. Nga sa kong mama Patricia. Nya ko ana Ati Pres, ang problema ani niya ang bana ba muragwa na gyud. Wanay usa, wanay, Wa nay umoy. na naman, ay sakit. Oh, bisag kantahan mo kuno Ay, national anthem, di nagyud mo barog. di na maparog. Sige na lagluhod. Sige lagluhod Sige, mo kay. lingkod. Loya. Nga naman, ay sakit. O, doon ay diabetes. Mura ginana Ati Pres, No, na kay- na diabetes. ana man kuno na. Kay ana man na igon. Oh, Kay no? o di ba prostate. Kung na kay Ah. prostate di naman na mo kuan. Mawagtang manimuhang ereksyon ana. Isod kayo. Di na mo stroke mo ha. O nya dapat sa edad siguro bata pa man niyang kuan Ati Pres. Umrag Pila edad ka ha? Sikute City. Ay, okay pa man na tingali. Sikute No? City oh. Okay pa kayo oy pero tungod lagi sa iyang gibati. Natali, sakit Naa. mo, may nakaingon. Kaya maogi na Ati Pres. Kada Dili, ibutang tagulyat ka nang doon na kay diabetes no niya. Di naman tingali mo ko anang salaki, Wala ana. gyud- wala Kuya, gyud kung ito, mamaayo na. Ha? Kung mamaayo na imo, Diabetes? oh, diabetes. Maulian siguro pero di na mo na mawagtang ang diabetes Ati Pres. Wa na makayo Pero na. kung mulo na ba? Pero miminti, ay di na yun. Wa na. Ha? Bisag maluo pa imong sugar. Mukuyaw pa kayong maluo imong sugar kung mahypo ka. Ay, dili ka nang, sekto lang. Level lang yun. Wa ang- na yun Ati Pres. Di na gyud? Okay, marag naigo na yun na siya. Ambot lang. Marag agad. Kung ba na, lutuhan na lang. Lutuhan. Pwede pa lagi ipaputol. Lutuhin na lang. Gulyat. na. Kanang kaning nahitabo sa iyahaw, aman siya mo konsulta og doktor, tambalan raman. Tambalan ra. Oh, ipakonsulta gyud niyang doktor niya kanang naa may laboratory nga pag susi kung diabetic ba siya o di ba. Dili jud katong ari lang sa may kamot ibadless. Oo, katong yung usa ka klase. Doktor, Oo. Doktor yun. Katong HbA1c mo gisulti sa doktor ako aron pag ilag yun og diabetic bakag di ba. HbH. Saan ba? HbA1c. HbA1c. Mao ni pag ila kung diabetic bakag di ba dili katong diri sa may ikudlit lang sa kuan katong blood sugar, fasting blood sugar katong yung Kinahanglan yun sa HbA1c. doktor, kay- pag ilag Daghan pa man nagkuano, di ba? Ka ng Oo. laboratory pa, no, di ba? Ikaw ba mo kay kung ano, sugar, no? Asin na na iya. katong latest wa pa man ko kabalik o kag Wa sa bisig sugar, asin ra. ada og sa kang og sa kang Gili del Mar pa ano bawal pa kag tagalan ng mga kaka. Lisod yung sugar Ati Pres, oy. Lisod, eh. Mo lagi? Lisod. Kuan Gulyat kanang ang ako nga katamag nimo kinsa nga to niani tap asawa may nagpadano ako ikatambag inday nga ipakita gyud na siya doktor ayaw lamang katong tambalan Bitaw. kanan yung doktor aron mahibaw-an kung unsay mga kinahanglan nga
kanang ingon ana Gulyat nga why erection kanang basig doon na siya problema sa ubang parte sa iyahang lawas. Dili lamang sugar, basig na ay problema nga yung prostate. Dito ka siguro, no? Oo. Now, apa na doon na ko'y giya lamang. Katong ingon to sang adlaw nga mahitungod ani mga gimbuhaton sa mga magtiayon nga apelan o pag-ampo. Mabasa na diri sa kuan ay. Okay. Tubit, utso, Okay. Yun siya matubit. Kapitulo Tubit Kapitulo 8 bersikulo 4 hangtod kini sa bersikulo 7. Taas-taas ang pag-ampo ni Tobias, kini si Tobias anak ni Tubit nga nakapangasawa dito ni Sara. Gingan niya nga dinhi sa bersikulo 4 Kapitulo 8 bersikulo 4 sa dihang si Tobias ug si Sara na lang ang dito sa sud sa tinakpan nga lawak may bangon si Tobias sa higdaanan o gisultihan niya ang iyang asawa. Bangon inday magampo kita sa Ginoo aron kaluy-an kita og iya kitang panalipdan. So magampo sila. Taas-taas man niya pag-ampo diri na lang sa bersikulo 7 akong basahon ingon diri sa Tobias ay Ginoo gipili ko si Sara dili tungod sa kaulag kundili tungod kay kini usa ka buhat nga matarong. Kaluy kami og itugot nga moabot kaming duha sa pagkatigulang. Unya silang duha mingon, amen. Og nang higda sila. So nadi pag-ampo sa dili pa ka ng mga buhata, no? Now, apanugari ka sa medical term, ari ka sa doktor. Una pa dito sa spiritual o unahan ba nimo spiritual. Tana yan Dr. Obra na, Dong. Kay og sa ako nahibaw-an Gulyat. O undi era ba ta Gulyat no? Niya may mga medical. Diri sa amo pinas na ako Gulyat nga nakagi ko og prostate surgery tungod sa akong kanang na ang problema sa akong panlawas. Nakita na ko dito, although dili ang doktor maningon ako ha, pero naa diya sa Google makita nimo nga gitawag dito nga ang side effects sa akong surgery usa nang gitawag og erectile dysfunction. Erectile ka na parte ningon ane. So ikaw inday pagpangita jud og doktor para mahibaw-an kung unsa gyud ang eksakto ug unsa gyud klarong hinungdan og unsay eksaktong buhaton. Apan katupating pag-ampo ako nang gibasa ha kay kuan Gulyat kanang pananglitan ikaw mo'y lalaki niya naingon na problema doon na may posibilidad nga imong asawa kanang magbisyo sa lain Wata kay bawo ba? pananglitan. Wata kay bawo eh. Wata kay bawo kay wang tamo sunod-sunod nila. Wa pay Ang Ginoo ra kay bawo bam nga ang nagbisyo ba imong asawa di mao gini sakto. Ikaw adyo kay kalibutan may mga sunod-sunod ka. Pero sa imong asawa. dudong na inana nga buhat Dulyat di man gyud mahitabo nga di masakpan. Masakpan gyud May siguro. bawaan man gyud na. May bawaan gyud siguro. May bawaan man gyud na. Pero ako ning konsultang Dr. Pick Inglim at Pres. Nga? Si Dr. Pick Inglim sa ay na lang sobra naman sakit mo. Unsa imong gipakonsulta? Aparte sa iyang Partisa ka nang di na mo Sa pag Di ay. Nagingnan ka sa gingan. Giingnan kong Dr. Pick Inglim sa ay na lang sobra naman sakit tong imuha sa una. Ni ada siya. sa ato pagulat na ka nang gitawag og erectile dysfunction. Naaban kay tungod sa ako Ay, sugar. pero tuparan kag batanon. Papa Guwapa. ko katry Ate Pres. Ug itsahan ka kaglaing mo nga ang Gulyat. lagi. Dili ka mo labok. Awat sa boy. Undi ero ba ta? Sorry kayo Lisa. Si Lisa wag yun. Maana lang si Lisa magampo na to pa. Magrosary na lang to pa. Maana na siya ma'am. Tinood na. Kaya ang ako sa Gulyat ug ari tara parte ng mga ingani mga butanga kanang naamantaan ang giingon nga kada bitong istorya sa mga katiguwa nga kanang una-una lay nagdako. Na ang bitana kay labi na nako. Labi Parang na pass good gili. may nang ilang gili kay naa pa man sa stage nga grade 1 kato ako ni grade 6 naman to. Uto na undergo jud ko og kanang surgery. May man sila dili ako School mo gini nga ako. dili akong ginanod Gulyat ba kay usa sa mga side effects sa ako ang nakagikog surgery gibutang dito nga erectile dysfunction. Kanang kuan ba kanang bisang sa prostate no na erectile dysfunction. Bisag wa pa magkagi tingali og kuan kana operasyon, di ba? Wa na Na, gyud yun. na. Oo. Dili na mo Diabetic, mahakuan. naman.
Oh, nagi na. Bisag pero wa pa mag-agi. pero sa ako naging giling kanang wa man gud pa siya mo adtong doktor, tambalan ra man to, wa man siya kadto pag doktor. So daghan mga Pero maor doktor, gyapon na ba mo ato ka doktor? Oo, Maor nagyud. gyapon. Mao na gyud na mahitabo. Ah. Maor Amay ra gid na. Mao na gyud na Oh, mahitabo. abot lang no kay wa man ni siya pa check up og diabetes mo ni siya di ba? Mo lagi. Kisa. Kani sa itam eh. Oh, wala man lang siya kadtong doktor god. Ano oh. mo siya tambalan? Sa siya. Tambalan. Kana magpa-doktor unsay hinungdan. O Oh, lagi. gipulaan na bang iya? Basing pulaan na ate Preso. Pero katong gulyat, Hay. mangutana to Ate Priscilla no, kay siya man gyud babae man siya. Ang ako umigo Ate Pres kanang naang dugay ingon ani po doon na si problema sa ingon ani pero kung magsugod gani siya no kanang dugay to sa tanan mo reklamo jud kuno ang iyang asawa kay dugay kay sa tanan Mao ang na mga na. trabaho Muna na. Di na kaayo. Dili ba ka tungod Ibut ang talawom ng tabay. dili Mao ba lagi. dili ba ka sa tungod siyang Kana law ng tabay. dili ba ka tungod siyang pagkaon? Laom lang tabay. Lawom na. Wala tukon. Mo sa usahay nga reklamo kung reklamo ko no babay kay dugay sa nga tanan. Mao mo to nasa to diri nga nanakit ko no yang papangig. Unsa di pabot nga manakit mo yung papangig. Ikaw may magkatubag ana. Ngano man? Ako unsa sakit ko yung papangig. Unsa may ang buhaton mo gamit siya sa iyang mga kamot, mo gamit siya dili kamot. Ug bang nakit yung papangig na iilok na lang na dainday. Salamat ako nagating ko naman nun. Gala ko ang puzzle, tiho. Subscribe to Dramaturgo.